Kaya preparera batikos pa to. Duha karon nga pag-start sunod nga Tima Michael ha. Kaya pagkatapos ni Jeep Kiusa tapos decide nga ang adlaw king mapulay. So mas Biblia o referensya adlaw Domingo. Samtang sa decide inay ni Felix Nigre sa New Christian. Okay. New Christian. Okay. Okay. Pagkatapos ni Felix Nigre dinay niya ang mga Jeep Kiusa dili adlaw Domingo pulay at asang taga 5 minutos Jeep Kiusa sa iyang baruganan at daw nga Domingo then Domingo po na sabi no pamatunan ni Jeep Kiusa nga ang adlaw ipumulay sa mas at daw Domingo sumala sa iyang kilasogan akong pinawag Jeep Kiusa may hapon kanina tanan mga sururan niya sa sila sa atong itawag matikos sa pagtuo. Isip afirmatibo ang among tema karon mga kaigsunan mao kini ako ipamatuod ng Domingo mao adlaw ipapahulay karong panahon na sa mga Kristiyanos kay hindi magod sa Deuteronomio 5:15 mga kaigsunan ang Diyos nag-ingon sinong dumay nga ikaw na naulipon dito sa yuta sa Egipto o kang Ginoo imong Diyos nagtuwa kanimo gikan sa mga kamot nga kusgan o tungod niini ang Ginoo imong Diyos magsugo nga bantayan mo ang adlaw ipapulay kini ipapulay kaniadto mo ito na mo ni kabalo unya si Moses Gilat pahibawan ni ilang pangulo nga mao si Moses nga ang ilang adlaw ipapulay mao ang Sabado tungod kay kining Sabado mga kaigsunan mao kini ilang paghigawas gikan sa yuta sa Egipto sa ilang pagkaulipon dito sa Egipto unya kining tanan mga kaigsunan landong lang sa umabot kay katong nahitabo nila Moises sa iyang pagluwas ngadto sa yuta sa Egipto giluwas niya sa ilang pagkaulipon unya kadto landong man pato pa niya na karon sa panahon ni Kristo karon si Kristo mo na niya ang mailungdan sa landong kaniadto kay naa sa Colosas 2:16 mga kaigsunan naging mo diha ayaw itugot nga dunay maghukom kaninyo pinagi sa inyong pagkaon o inom ilimnon o sa mga pagungkulan sa mga pista o sa mga adlaw ipapahulay kay kanang tanan landong lang sa umabot kay umabot mao si Kristo sato pa kadtong tanan nga nahitabo kaniadto sa Baduman sato pa karon dili na naluman tungod kay kadtong kaniadto gisupak sa mga Israelitas way nakatuman ini matod pa ni Kristo diha sa Juan 19 nag-ingon na wala mo kay Bao na si Moses mo naghatag ng balaod o why bisan usa ka ninyo nga nakatuman ini sa ito pa si Kristo ginagingon nga why bisan usa nga nakatuman mao na nga si Kristo niyan aron mahitabo yun nga matuman ang ingon nila nga balaod sa anong ipapahulay unya ngano man dili sila katuman tungod sa kay bugas ra kayo ang mga sugo ni Moses unsa man yung mga sugo ni Moses kabugat kayo para sa mga Israelitas di man ka nasa Exodo 31:15 nga bisan kinsa nga makitaan nga magbuhat bisan unsay buhaton patay dato pa klaro na kayo nga dili ni mao unya sa panahon sa atong Ginoong Kristo ang bayad sa sala mao ang kamatayon busa na ato ka na mabasa diha sa Roma 6:23 nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon ug gibayaran kita ni Kristo pila ka adlaw bayad ni Kristo ni tulo di kas Biyernes Sabado hangtod sa Domingo ug pagka Domingo nahawas kita kay human man niya pagbayad dato pa ang Domingo mo ay adlaw sa atong paggawas ikan sa pagkaulipon sa busa kay kadto landong masauna karon mao na ang tinuod mao Domingo kay kita may gawas gikan sa pagkaulipon sa ito o sa ulipon sa atong mga sala sama usab kaniadto
sa panahon ni Moses. Okay, salamat ka sa mga Jeffrey Clio sa Miguel ang adlaw ikaw is mga paniya. Adlaw Domingo, Latis, Kasulatan, o Sugos, Gino. Tampag sa ikagabay sa negative side, inay kanini Felix Nigres. Tampag 5 minuto. Pagpunta, Buraga na ni Jeffrey Clio sa at kaya 5 minuto si Felix Nigres. Kaya pagpunta na sa Buraga ni Jeffrey Clio sa. Okay, ora pumunta na. Ang pagkalapas sa kasubuan, wala sa kasulatan, subuan nilang Moises sa kapasyon. Matod pa nimo na way nakatuman sa sugo may sa ating papaulay. Apo pa nimo ipasabot na nakalapas ang Tibok Israel sa ating papaulay. Klaro na lang, wala sila makatuman, so nalampas sila, kay way di sa kasama ito pang Kristo ha, na Juan, 19, nga, si Moses mo naghapag ninyo sa kasubuan, wapan, way di sa gusto, kaya hindi mo nakatuman ini, pero kaysa ito pag way nakatuman, di nalampas. Okay. Ang sabot nga kung makalapas kay papaulay pasyon. Dahil gisampol dito sa desierto, ipatay kay nangahoy. Pangutana, nakalapas, ingon mo, nakalapas ng ganda. Ngano mga hurong punta ng Tibok Israel, nganong mga buhay ba na nila? Pagpitpatay, nakalapas. Basta lagi silang paglapas, mauna nila patya, kaya wala ako patya, nila patya. Dito pa, nakalapas yung silang galan nila man. Usap pala nila patya, nila patya. Dito pa, nagpasapot, nilapag yung po nila patya. Huwag pa nilo ipasabot. Na si Maria, si Jose, ang mga posilis na si Maria nakapil maglapas dahil. Sa panahon sa atong Ginoong Kristo, kaya abot naman ang atong Ginoong Kristo, tinagi ni Maria, pag-ato ni Kristo, ang ato lagi sa padona. Maubitaw nga sa panahon ni Kristo, sa padona naman, mo nangawagin makalapas ang katong tuwa ni Kristo, katong mga Kristiyanos, pero katong tuwa sa nagbasa lang niya po sa daang tugon, matod pa sa 2 Corinto 3:14, nag-ingon niya, ang nagbasa sa gihapon sa mga daang kasugpuan, kitatapan ng gihapon ang ilang salabutan hangtod karon. Ang buti rin sa sabot, si Maria, nakatulang kamang tayo papaulay, kay naya si Kristo. Dili kay si Maria lang at ang 12 ka mga apostolis kay maulay-una niyang iyang gitudluan. Busa kay ang unang mga apostolis may unang nagsugod ini adlaw nga Domingo. Mauna kay sama ni San Pablo. San Pablo na buhat 27. Diha na sa Domingo misa siya, nagpakalawa siya, itaas magani ang iyang humili hantod nakatuog tungusan wala kitaas kaya ang iyang ganang humili ba wali niya tato pa misa to tato pa Domingo to pato masahon dili na buhat 27 sa adlawng Domingo ayan nagtikas-tikas sila sa tinapay kaya pag tikas-tikas tinapay maulang misa asa may dahil tikas-tikas tinapay nga dili misa asa gusto naman tikirin ka ng mga naanak maulang niya nga pagtikas-tikas sa tinapay kaya simbahan mauna ang Nawapa manampon si Maria kang Jesus. Ito, wapa siya manampon. Nagkalapas, maglalapas siya sa napulo ka. Sugo, kung maglalapas, ngano man, ngano misunod na sige, ang Ginoo, nagpakataw man nung, dili man siya puti, makasasala man siya, kaya nakalapas man siya, nawapa siya, kinakuhi. Lagi siya makalapas, kaya kaya laging balaod sa netos mga audio, giwagtan na na, gibungkag na na, kaya sa usiyas susunti, kung sa ilang mga wagi sila makatuman nini, gipapa sa Ginoo. Iyan ang gingon na ang ilang adlong ipapahulay. Ako nang wagtangon. Ako na dili na ko gusto nga ilang papahulay ilang pang ipanayon. Sa to pa, wala na ang adlong ipapahulay kaniadto pa. Pero kaya ang mga audio gustong gyud sila nga magtuman-tuman kuno ay sa buhay nagatuman kanila. Anya sayo kang ilang kanang gitawag lagi interpretasyon
reaksyon, mawala nga, nagtungo sila gusto sila, pabitang ipatay nila itong Ginoo, kaya nagtungo sila gusto sila, mawala ipatay nila itong Ginoo. Salamat kayo sa tupad o bargaran po si Piclusa o Pakotara ni Felix Ligres sa New Way Christian. Ito si Bato ni Kumban yan. Katuloy ko yan, daan na ni Piclusa. Dami na New Christian. Ako pala kay New Year. Okay, atong tagaan dito na po sa Pakinay ni Felix Ligres, Bugraran, si Piclusa, Adlaw Papulay, Adlaw Domingo, o matupad si Felix Ligres, Sabado na ang Adlaw Papulay. Ay nga po, mga igala. Kani, kumino po sa mga ito sa Ano ta may kumahulay para repunan sa Israel, kay gawas di ka sa ito. Pero, timana na to, kinikadol ko muna sa Sabado, mora na usa ka klase sa ikapawlay, nga gikarga sa napong kasubok. Doon na ito kang ipapawlay sa basa, ang Leviticus 23, kutindaga na, pero kanara nga adlaw ng ipapawlay, kapitong adlaw sa simana, kung gikarga 5 commandments. Kanaw sa katimaylan nga ang atong Ginoo, atong Dios magbubuhat o kita mga binuhat. O kinaglaw ay papuloy sa katimaylan sa liwa sa Diyos sa tao, sumasa ka sa Ezekiel 20:12 o 20. Karon, ang pangutana karon, kanina pulo katugo. Sa din nga gikarga ang ipapulay nga Sabado. Nagapadayon ba kini? Nakapasa po kanina ako, result yung apekto na nga akong mga tarungan ako mag-deliver karon. Huwag ako mag-depend yung lain. Huwag ako, nag-imupit ako, lain ng nalan. Huwag ako magdadamong nalan yun. Ako, New Way. New Way Christian kay Mao kini unang nga nalan sa Romano Katoliko. Kaya kini Romano Katoliko makisunan, Mao ni ang iglesia nga gitukod sa itong Ginoo, nayabag lang. O kini kaniadto sa Batistay taon ni, sa akong research, itugan ako ninyo. Karon, nakinalaga na rin pagpasyon ng Katoliko. Kanina pulo kasugod nagkapadayon. Ang agreement lang niya ang magpadayon na magkasala niya itong pasyon. Nakang Kristo din na pasyon. Ito nga ito nakasala. Sa panahon Kristo, wala pa siya. Tanang Kulusas, 2:16, maghirap doon na yung tatapulong niya. Yeah, mga pista, mga adlaw, dito paulay. Panawan sa King James, Sabbath days. Yan, imaniumpra na nila sa pang-Bible, Sabbath day. Yan, sunod sa 17, this araw, desyados to come. Pero ang pulong niya, which, bato ba, mga adlaw sa pahulay, pagkaon ng limnon, mga pista, mga adlaw na pahulay, nga ginandungan sa kabatayon sa itong Ginoo, giwagtang yung taon ka na. Karon, kaya ang pulong kasugod, giwagtang ka na. Nga din na naadiya na, nakakarga niya ang ikapitong adlaw sa diba ng abawos. Ano? Dili! Ang kaisunan, ako ngayon, sumasa ko presensya, kining Katoliko, tabahin niya siya sa tinood na iglesia. Nawapan ni sila mababahin, tayo nabahin man isa sa 4th century, sa 8th century. Ang usa, Greek Orthodox, Eastern Orthodox, ang usa, Roman Catholic. They were called Christians in the first, for the 15th century. Kaya mo, Katolikan, 100 of years, tawag na sila Christian. Pugna ka na sa Bible, sa Buhat, 11:29. Karon, nabahin ng Christian. Kunya, dili si Katoliko. Matunda po ang Katoliko. Sa Batista Kanikador, nabahin ko na. Tawa ba yan? Nangyari bito ko dili, nga sino sa musukong karon, kaya wala ko pa na. Nagpasing mutano mo, asang kita yung binisya di Palita. Dapat binisya dito kita ng Bilis Binisya. Nya, ako lang isa-isay karon, kaya kaya nga ako, wamatay armas na ron. Wapay na, ako lang isa-isay. Record mo na, Kanon sa Katoliko. Kay kining Katoliko, mauni ang Christian, kabahin sa Christian nga gitukod sa itong Ginoo. Ang Ginoo, kaya sa kanon sa American Japan, kaya sa 14th century. Sa 14th century na Ginoo. Lead the slave, amina mo ba kayo? Lead the slave 5 days. But in the Sabbath day and in the Lord's day, lead him have time to go to church and to be taught of belief. Dukad lang iskotan. Sabbath day ug Lord's day. Karon, dahil sinuwas sa katekismo ni Peter German sa page 15 sila pa kami notos. Nagingon. Kay sa ilang katekismo, nagingon na, what is the Sabbath day? Para
Saturday is Saturday. Yeah, ingon din sa kanila. Why do we observe Saturday? Why do we observe Sunday? Saturday because the Catholic Church transferred the solemnity of Saturday to Sunday. Iusap sa Katoliko ang tinurlo ba kayo? Ang Katoliko sa batista kanila ang kapawa sa Diyos na yabang lang magkakinang ng republikasyon. Salamat mga kaibigan. Basta mag-isos Philip TV ha. Pahayag na ito, mahiga na. Ato na sugin, pinawag gawat nato. Nagbitar ganun sa ito website, ang ito website sa DYR Cebu, www.livestream.com/Cebu5. Salamat na ito, si Steve Relolia Adjura, na nagpagay na ito, kaapang magala. Para nga itong ating padawag sa Cebu, kalibutan, pinagi na sa itong komplikasyon, sa lalay na yung mga prediction na ito sa Kalimanan, para ang ato ating pasupot sa inyo sa kalugar. So niya, kauban na ito si Ray Batikin, may gana, usap sa Gadunay Solomon sa DYR Cebu, si Ray Batikin, anak sa Pagkatangga, Ray Batikin. O niya, tagaan na ito 5 minutos, pagpakutan na Chief Security sa pagkinaspurganan ni Felix Sige, sa pagkinaspurganan ni Chief Security na adlaw sa Forest, mga pasilya, adlaw kanya, papunta na pagkinain ni Felix Sige sa Wala pa ko tanga kaning over. Felix Sige. Dili sa Juan 5:18, naging andun nga si Cristo, naging andun nga si Cristo kuno, naglapas sa adlong ipapakulay. Naglapas sa adlong ipapakulay, dili lang kay sa adlong ipapakulay, kung dili, iya sa ginanlan ang Diyos nga mo iyang amahan. Mo hinungdan nga siya, ipatay, biluto, hanggang namatay, ang akong pangutana. Kaya si Cristo naglapas man sa adlong ipapakulay. Sumala din yung teksto ang pangutana. Kining iyang paglapas, gusto niyo dili. Sa pagtulunan sa mga Hudiyo, kato isip ang paglapas. Kung di may mga Hudiyo, naglapas sa talagang kapulay. Pero di ay huwag masakti sa mga tao. Ito busi. Ito ang mga pari dito, naglapas sa talagang kapulay, huwag makakata. Kamong mahulog yung karnero sa taboy, talagang kapulay, inyong magpaw. Doon sa baka, dapat dili. Doon sa baka, dili. Una ka ng tao. Para makakuha si Cristo, nadlaw may papalay. Pwede yung buhat kung nadlaw sa bulay. Pero sa mga tao, Sa pagkakautan, kato iyang paglapas, patay ba? Naglapas ba to si Cristo? Gusto ba itong iyang paglapas? O dili? O dili. Gusto ka dili, ang iyang paglapas. ang sayo dito nga analysis sa mga tao. Si Cristo, ang ila, kaya ba? Ang mga tao, ang turni niya, naglapas siya. Pero, panuman sa Ginoo, wag niya maglapas. Kaya karniro ganito, no? Ang karni, uyon ka sa balahot. Basta mo tingay ko, uyon sa balahot. Uyon sa balahot. Ang pagkakautan gusto ba itong iyang paglapas? Lapas pa niya sa mga Biblia. Gusto ba na iyang paglapas? O sa'yo? Para niyo ha? Tunay gusto nga paglapas, tunay sayok no paglapas. Ang tawag niya. Ganito nga paglapas. Alam ko paglapas sa kinabuyo. Gusto to. Uyo sa kabuto sa Diyos. Pero sa mga tao di. O yan siya nagkalapas na. Dapat pa kayo. O yun ka man nga naglapas si Cristo niya. Gusto magato ang pangutana. Kaming mga Katoliko, naglapas si Daglang ipapahulay wa. Ato, may base mo sa Ang Katoliko nga. Ang Katoliko. ang akong ibasihan si Kristo. Ang kapuktaan na. Ulikon ko na siya. Ang pagpuat sa mga tao, tatong pagulay, pero alam sa mga tao, nakisunod sa Katoliko, mahasay ko tayo. Balik ka po tayo. Ang akong pangutana ganina, nga kaming mga Katoliko para niya, sayok kami o dili. Sayok kami o dili sa pagtumba sa adlang ipapahulay nga, sa balaw sa adlang ipapahulay. Gusto mi o sayok. Mapakutan si Peklo sa klaro kayo. Kaming mga Katoliko. Ilang mga Katoliko, apela ko, sa among pag-simba sa adlaw Domingo, sayo pa ba ni ang sayo pa ni o dili? Adlaw Domingo pa simba. Oo na, kaya nga ito, Kristo. Ano na, ang Kristo, sa
Ano man niya sampo? Hindi nga lagi ako. Kanang Domingo. Iya, bukla na sa tao. Bukla na sa tao. Ayos na kay bukla. Tato pa, kay kami mga Katoliko, sayopan. O niya, si Cristo Sir, naglampas, sayopan sa Todia. Tato pa, kamot, may tayo. Kamot. Una sa Katoliko, kamo ba? Pero gusto to, kay uyon sa panahon sa Diyos, ang pagtambal sa tao, bisa nga ng pahulay, kay uyon gani, ang pagkuha sa kaniro kita sa laho, sa dahon. Ano po sa tao? Ano po sa tao? Gusto ba mo? Gusto ba mo? Nagpahuay sa kanto. Gusto ba mo? Alang sa itong masukit din na. Manahayos lang ito sa kiyon sa diwa. Basta kaya ito nakita, may kita kinabarugalan. Nalikod sa tagusa. Kamu na timang-timang kung nasa dapitan na gusto, si Prima o si Felix Negres. Ang ilang karakter na sol. Tapos natapos sa isang mga palitan. Kaya ako nga duda, Michael, natapos nakuha ng mga api na ito di Batista. Tapos sa ginanagan sa tumasa lang ang kamila. Samtang tagala to sila o kinigtag sa tungod kay hurot na ilang pastarot sila ka minuto sa ato ribatal. Sa ato kamutan na nagpasa minuto na atong taga-akuna si sa nagkitisahin si Felix Negres sa iyang burkanan kung siya yung nakita ribatal gato sa iyang kontra mayroon. 4 minutos para ganito. Correction. Sa tungatong ko, research na akong research na nasikap na ko, nakikatuliko lagi, kabahin sa iglesia na gitungkol sa atong Ginoo. Kau gani na prisab na ko dito, sa Batista din ni Kalato, unya, giusap nilang ipapahulay na sa kapisismo, kagisuat ni Peter J. German sa page 50. What is the Sabbath? Saturday is the Sabbath. Why do you observe Sunday instead of Saturday? Because the Catholic Church transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Kanya ka mo may gausap. Dili si Kristo may nakusap. Bisag tatao ninyo ang Bible mo kay Sonan. Dili ka sa inyo ito yung revision. Ngaos pa sa Ginoo ang sugo niya. Bahay sa adlong ng pagpaulay. Bisa pa sa pagunglarit. Ganyan kanang 22 sa 22. Kung ano ito, pagunglarit, pagkungyuta. Ang mga katawan sa Diyos magkasimpa sa adlaw ng pagpaulay. Kung ka nagsimailan ka na, paliwa sa katawan sa Diyos mga tao. Kung ang imo pagpapaulay Domingo, dili ka katawan sa Diyos. Usa mga kaisunang Katoliko, kamu mga katawan sa Diyos. Balik na kamo sa pagsimpa sa tinuod ninyong doktrina kanito. Kinanglan natin mag-reform. Reformation ang kikinanglan. Ay nang balik ka. Di na kinanglan mo balik ka mo sa New Way Christian. Ate, ang kinanglan sa Katoliko, reformasyon. Dagan kayong reformahunon sa Katoliko karon. Bisa pa kanirong bangko na plano nga iban man gani ang buwan, iban man gani Christmas, kay dili na siya biblical o against kayo uyog wala na. Gikuha ra gyada pra lagikan sa pagano. Bakay sunan, bisan kini nga daw ipapahulay. Dili na papahulay. Giyusap, gano may mga ko nga ang iglesia magiging katong mga tao, madagpong tao sa iglesia nga gisuod, may nagda sa pag-usap din eh. Gisudlan sa dautan kay Espiritu. Paano mga dahil? Paano distan Pablo? Nga kaulay mga daw, pagkasuklon ka mo, mga tao, nga way kaluwi sa panon. Unya mag-ausap sa inyo, mga pagkulungan. Sakto kayo. December 23. Kayo mga tao. Kanang mga madala makaisunan, mana nagpabilin ng gawas ng gawas ng gawas kita sa Katoliko kay gusto kita mutuban ako na mikanik ang gabi ako kay matod pa tigil na siya. Ayun, bago ko yun mo. yun sa kinaboy nakita na ko nagdagaan tayo mga impormasyon sa buhay sa mga salamat sa inyo. Salamat kasi
Kaya ka na. Artista ba ka na mga dahil sa 4 minutos deeply close sa iya libatal kumad pugutan na iya na ng rason ba ka Mga igsoon, ini atong amigo, nagtugis siya nga tugis siya. Ha? Kaya, kaniadto ko no, hantos, magpabilin ang adlaw may papahulay. Matod pa niya, pero gusto lagi na. Pero, ang Ginoo nag-isgot kung laing adlaw. Naagya pong adlaw may papahulay, nagpadayon, pero lain ang adlaw. Sumala pa si Kohanon 4:18, nga kung si Joshua naghatag pag mahulay, dili na lang unsa mag-isgot ang Diyos ug laing adlaw. Tato pa kay lain ang adlaw. Pero kaniyang gingon nga magpapili hangtod ang adlaw na ipapahulay. Pero lain ang adlaw. Parihara gud na kung dunay sa kagwardya diha ng bildinga. Kanya karon dili sa no gwardya. Nagpabilin nga dunay gwardya pero lain na lang gwardya. Ha? Tato pa nagpabilin ang adlaw ipapahulay hangtod. Pero mao ba gyapon adlaw dili na. Mao na nga kini nga tong amigo. Nagtuo dito mo sa exercises. Wala ino magkadimao. Kaya katong kaniato, gusto mo na. Kanya maingon siya, dili ko na si Kristo. Ha? Gusto ko na pero maingon siya, dili si Kristo manukosap ang mga Katoliko. Kung saan na ito si Kristo, dili ito Katoliko. Siya mga leader na ng Pedro, o isang Pedro, mga Katoliko, mali. Kanya, sige, usap ko no. Gusto bitay lagi, usap si Kristo ang kaniato. Kaya human sa mabanhaw si Kristo, ang mga apostolis, wala gina mo pahuway sa bandog. Lalo man, tungod kay ang ilang basyanan, si Kristo, ang pagkabanhaw ni Kristo. Kaya kung magpahuway tag sa bandog, si Kristo patay para siya yun na, dapat ang buta nga nagsimba, tas patay. Si Kristo patay para sa bandog. Pero pagka-Domingo, si Kristo na banhaw na, paano nga si Kristo, ang atong pagtuo ni Kristo, ang atong pagpahuway, pag-antong ito sa Diyos, alam yun na sa adlong Domingo tungod kay siya nabalhaw man sa adlong Domingo. Unya pagsaka sa niya nito sa langit kay ka 50 kadlaw ipala di ba Domingo gyapon iyang gipada ang Espiritu Santo. Sato pa adlaw na Pentecost. Unya Domingo gyapon na mao na nga ang Domingo gyud para sa mga Kristiyanos mao na ang adlaw ng ipapahulay. Gibasi na unya si Kristo padayang nabanhaw siya pagka Domingo ito sila nagkuha sa kwarto Domingo to dito pa si Kristo Domingo siya ang kalinaw mga kaninyo adlaw gyapon to Domingo unya si Kristo sa pagkapanahon niya Domingo ang mga apostol misimba kaniya niya lagi na babasa kaya karon kay Domingo magiging sa bando kanito na ipapas na ano man kay kung siya naghatag pa nila kapahulayan dili na lang sa Diyos pag-isip ng laing adlaw kunya kay laing mga adlaw sa mga adlaw pero bingon siya nga dili sa na Domingo na kay lagi na magangsi sa city kung makadungog ka magtingog ayaw na ninyong paghaya ang inyong kasikasi asa man ang basa na pinadayag unusin nadungog ko ang akong tingog sa adlaw Domingo ato na mabasa na yung pinadaya sa adlaw Domingo nadungog ko ito pa kung makadungog ka magtingog ayaw na paghahiya nyo kasi kung ayaw na nagpaghahiya kayo katong mga sabato ayaw na nagpaghahiya nyo kasi nga rin na sa Domingo mga na mga kaisunan nga hindi mga tawhan na tungo sa ilang pag-reserve wala na nangalipog na noon mga mga kaisunan nga napsa naman sa oras o daghang